Sa makausapa, maayong buntag sa tanan nga nagapaminaw karon og adto kita sa pagpamalandong sa mensahe sa pulong sa Dios niining taknaa sa kabuntagon. Magabasa kita ang pulong sa Dios, makita nato dinha sa Isaiah chapter 55 verse 1 to 4. Ato ang pagabasahon. Come all you are thirsty, come to the waters, and you have no money, come buy and eat. Come buy wine and milk without money and without cost. In verse 2, why spend money on what is not bread, and your labor on what does not satisfy? Listen to me, and eat what is good, and your soul will delight in the riches of fear. Give ear and come to me, hear me, that your soul may live. I will make an everlasting covenant with you, my faithful love promised to David. See, I have made him a witness to the peoples, a leader and commander of the peoples. So, niining takna sa kabuntagon ang pulong sa Dios nga ato ang pagapaminahon karon. Nagauluhan kini ang tema nga atong paghisgutan, invitation to the thirsty. Magaampo kita, balaan ug mahigugmaon namo nga Dios niining taknaa sa kabuntagon, Ginoo. Amo ikaw ang ginadayeg, ginapasalamatan sa imong pagkamaayos sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Dalaygon ikaw o Dios sa walay katapusan sa imuhang gahom nga padayon gayod nagapamuhat sa among kinabuhi nga niining kabuntagon, samtang kami magapaminaw sa imuhang pulong. Ikaw ang magasulti, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Lord, ikaw ang Dios padayon nga magahatag, Ginoo, ug kusog ug padayon gayud ikaw magaabli sa among espirituhanong igdulungog, pagbati huna-huna sa amo ang mga kinabuhi. Ikaw, Ginoo, magapadayon sa pagbusog sa espirituhanong pagkaon sa among mga kinabuhi. Busa niining kabuntagon, Ginoo, use me, Lord, as your vessel, Father God. Ikaw ang Dios magasulti niining kabuntagon. Salamat sa imong pagabuhaton, kini nga buluhaton ug ing imong mga pulong. Ikaw gayud, Ginoo, maoy saysay ni ining kabuntagon. Igo ra gyud ako nimo pagagamiton o balaang espiritu padayon ikaw magapamuhat sa among matag usa ka kinabuhi. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan niining taknaa sa kabuntagon nga diin ang pulong sa Dios padayon gayud siya nga nagahatag gayud og pag-inbitar sa matag usa nato ka mga kinabuhi nga diin ang Dios dinhi sa ayahang mensahe sa balaang kasulatan diri sa Isaiah chapter 55 nga diid nagaingon siya ang iyahang mensahe gayud nga nagahisgot, invitation to the thirsty. Ang Dios nagtanyag sa iyang kaluoy alang ni adtong tanan nga mga magtutuo, alang ni adtong tanan nga mga katawhan sa Dios nga diin gibati na sa pagkauhaw nga na sa iyahang presensya, kauhaw diha sa iyahang pulong, kauhaw dinha sa gahom sa iyahang balaan nga espiritu nga mao gayoy kanunay maga-operate sa matag usad nato ka mga kinabuhi. Atong makita mga kaigsuonan, what are this invitation of the Lord to our lives this morning sa atong programang Buhing Tubig, sa ato ang matag usa ka mga kinabuhi. Number 1, giimbitahan kita sa Dios aron ang atong kinabuhi adunay katagbawan ug matud pa niya in verse 1 sa iyahang pulong nga nagaingon siya, come, ingon siya, dali, duol diri, ngari duol ka
kanako, ingon siya sa iyang pulong. In verse 1 nga nagasulti siya, "Come, all you who are thirsty." Ingon siya, "Come, dali, come all you who are thirsty. Come to the waters." Kung atong tan-awon, ingon siya, giimbitahan kita niya, aron kita, ingon siya, dali, duol ka nako. Tungod kay ang Dios walay nalilong sa mga mata sa Dios. Walay natago sa mga mata sa Dios. Ang tanan nakita na niya igsuon. Higala ikaw nga nagapaminaw ug nagatanaw karon. Ikaw nga anaa nagapadayon sa pagsubaybay sa ato ang 101.5 Eagles Ministry Crusade, sa ato ang programang Buhing Tubig. Makita nato nga diin ang Dios labaw sa tanan nga nakakita sa imong kasing-kasing, dili lang sa atong gawasnon nga pagkinabuhi, apan ang Dios nakakita sulod sa atong kasing-kasing. Nakita kana sa Dios igsuon. Busa ni ining taknaa sa kabuntagon nga ingon siya, dali, duol diri, duol ka nako, kadtong tanan nga giuhaw, duol ka nako. Matud pa sa John chapter 7 verse 37, ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw may barog si Jesus og miingon sa kusog nga tingog, "Paduulak kanako, ang giuhaw ug paimnon ko siya." Unsa man ang makita nato dinhi nga hulagway sa pagsulti ni Ginoong Hesus, dili si Ginoong Hesus miduol ngadto sa giuhaw, dili si Ginoong Hesus midala og tubig ngadto sa giuhaw, apan ang iyang imbitasyon ni ining taknaa sa kabuntagon nga kita iyang paduulon, ikaw iyang paduulon, adunay action, lakang igsuon, lakaw igsuon. Asa padulong, duol kang Ginoong Hesus. Ni ining taknaa sa kabuntagon, duol nga na kaniya, tungod kay nga naman, siya ang Dios nga maoy mutagbaw sa kauhaw, sulod sa atong kasing-kasing. Ug makita nato nga ingon siya, bisan kinsa nga mutuo kanako, mudagayday, gikan sa iyang kasing-kasing, sama sa mga sapa. Kung atong tan-awon, matud pa niya, sama sa sapa ang tubig nga naghatag ug kinabuhi, sumala sa giingon sa kasulatan. Kung muingon kita, higala igsuon, ang tubig nga nagadagayday sama sa sapa. Kung atong tan-awon ang maong mga tubig sa sapa, kung tinaw kaayo ang maong tubig, maklaro kaayo nato ang kanindot sa maong katinaw sa tubig, o dili lang ang maong tubig. Makita nato dito, apan makita nato kung unsa ang anaa diha sa ilalom, ug mahanduraw nato pag maayo nga dili lang unsa nga mga elemento nga gibuhat sa Dios naa diha. Makita nato apan dunay mga buhing isda nga makita nato nga nagalangoy-langoy tungod sa kanindot sa maong tubig. Apan kung lubog ang maong sapa, ang agas usab ni ana maoray atong makita nga lubog kaayo, apan dili nato makita kung unsa ang nilugdang niini nga maong dapit sa maong sapa. Sa atong matag usa ka kinabuhi, gusto sa Dios nga iyang tagbawon ang atong kasing-kasing. Gusto sa Dios nga ang iyahang tubig mudagayday, tubig sa balaang espiritu nga mudagayday sulod sa atong kinasuluran, sulod sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Nga kung ang tubig gahom sa balaang espiritu, mao kani ang mudagayday sulod sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan. Makita nato ang gahom sa balaan nga espiritu nga makita dinha ang katinuuray, kasinsero sa atong kinabuhi, kung giunsa nato sa pagpangalagad, giunsa nato sa pagyukbo, giunsa nato sa pag-ila, pagsimba o pagdaig nganha sa atong buhi nga Dios.
ug ang tanan makita dinha sulod sa atong kasing-kasing. Apan sama sa usa ka sapa, kung lubog ang usa ka sapa, dili makita kung unsay sulod ni anang sapa. Ang maulamang makita nato maugayod ang kalubog ni anang sapa nganing dagayday dinha sa maong kinatibuk-an. Sa matag usa ka kinabuhi, kung ang atong kasing-kasing dili inablihan sa mga butang espirituhanon, kung sirado kini, sama kini siya sa usa ka sapa nga lubog, dili makita kung unsa katinuoray ang atong pagyukbo sa atong buhi nga Dios. Apan maulay makita nato ang kalubog sa maong kinabuhi, tungod kay kung unsa ang naa makita nato ang kalubog sa sapa, makita nato ang mudagayday nga dili usab klaro ang maong mga butang elemento nga naa sa kinasuluran niini. Mauusab kana ang buti pasabot sa atong matag usa ka mga kinabuhi, nga kung ang sulod sa atong kasing-kasing puro negatibo, puro dili maayo, ang mudagayday usab mugawas sa atong baba, dili usab maayo. Apa niining taknaa sa kabuntagon, higala igsuon, ikaw nga nagapaminaw karon, ikaw nga nagatan-aw karon, ang atong Dios nagaimbita gayud sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Dili lang siya nagaingon nga come, but number 2, atong makita nga diin ang Dios nagasulti siya sa mga mensahe niya sa balaang kasulatan, nga matud pa niya kung padayunon nato pagbasa ang verse 1, kamong giuhaw ngari kamo og ignom, bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon, palit kamog bino ug gatas ug walay bayad. Matud pa niya, and you who have no money, come, buy and eat. Come buy wine and milk without money and without cost. Unsaon kaya, kung sa literal nga paagi, unsaon nato pagpalit nga walay kwarta-kwarta? Apan ang mensahe sa pulong sa Dios, wala siya nag-focus sa literal nga mga butang ni ining kalibutana. Gipaagi lamang niya sa pag-explain sa maong literal nga pagsabot, tungod kay sa atong tawhanon nga pagkinabuhi, ang atong mga mata kanunay nakatan-aw sa mga literal nga mga butang ni ining kalibutana. But matud pa niya, bisag wala kamoy kwarta, dali palit kamo og kaon. Unsa man ang iyahang gipangita nga ipalit nato, ibayad nato. Ang gipangita sa Dios nga atong ipalit og ibayad, matud pa niya, sa atong mga gikinahanglan nga kaunon, ang atong pagkamatinud-anon, ang atong kanambang, ang atong pagkamatarong dinha sa iyahang atubangan. Ug sa panahon nga makita sa Dios ang atong pagkamatarong, ang atong pagkamatinud-anon, sincero nga kasing-kasing, muyukbo mo simbangan ha kaniya. Siya dali kamo kaon, palit kamo bisag walay kwarta, palit kamo sa usa ka kantidad bisag wala kamoy kwarta, kaon kamo tungod kay nganuman ang espirituhanon nga mga pagkaon nga gitanyag kanunay sa Dios sa atong matag usa ka kinabuhi, nga yang tinguha kanunay niya busgon ang imong kalag, ang akong kalag, ang atong kalag, kanunay niya busgon sa espirituhanong mga butang. Gusto sa Dios nga ihatang tagbawon sa mga espirituhanon nga mga butang sa atong
atong kinabuhi, mukaon kita sa pulong sa Dios nga mao kini pagkaon sa atong kalag sa panahon nga busog ang atong kalag, mga kaigsuonan. Makita nato kanunay kita mudayeg, kanunay kita musimba ug dili lang ni ana, kanunay makita kung unsaon nato sa pag-ila nga ang Dios nga atong gialagaran, gamhanan siya sa atong matag usa ka kinabuhi. Ug nagapadayon ang iyang imbitasyon. Matod pa niya, Listen to me, and eat what is good, and your soul will delight in the riches of love. Ingon siya, dali! Giimbitahan kita sa Dios aron magapaminaw kaniya. Giimbitahan ikaw, ako, kitang tanan ni ining taknaa sa kabuntagon aron magapaminaw ni ining programang Buhing Tubig diri sa 101.5 Eagles Ministry Crusade touches lives. Giimbitahan kita niya aron iya kitang tagbawon. Ingon siya, dali, paminawa ko. Paminawa ragod ko, anak. Paminawa ko. Ug kaon kung unsa ang maayo. Matod pa niya, pamati kamo kanako, ug makakaon kamo og maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Sa mga maayong pagkaon, makaplaga nato sa espirituhanong bahin sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagpaminaw nato sa mensahe sa pulong sa Dios, inubanan sa abling kasing-kasing. Tungod kay walay mahimo ang atong kinabuhi kung igo lang ta maminaw, unya dili abli ang atong matag usa ka mga kasing-kasing. Busa ni ining taknaa sa kabuntagon. Matod pa niya in verse 3. Give an ear, come to me. Gusto sa Dios nga ang atong matag usa ka kinabuhi, ikiling nato ang atong igdulungog. Matod pa niya, pamati kamo kanako, ug makakaon kamo maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pinaagi sa atong pagpatalinghog, o inubanan sa abling kasing-kasing. Ang atong kalag, mabusog kini, pinaagi sa pagkaon sa mga mensahe sa atong buhing Dios. Matod pa niya, ikiling ang imong igdulungog. Umari ka mo kanako, duol kanako, ikiling, isentro ang imong igdulungog, isentro ang imong pagbati nga not only literally nga atong makita nga nagapaminaw kita sa bisan unsang mga huni ug awit apan labaw sa tanan ang gipangita sa Dios sa atong matag usa ka kinabuhi, ang atong espirituhanon nga igdulungog. Gusto sa Dios nga atong isentro, iset up, ikunik diha sa mga igdulungog sa Dios aron atong madunggan ang mga espirituhanong mga butang nga iyang ipakita o ipabati sa matag usad nato ka mga kinabuhi. Higala igsuod, ikaw nga nagapaminaw ug nagatanaw karon, mahal ka sa Dios, gikinahanglan ka sa Dios, apan ikaw iyang giimbitahan nga ikaw ang mulakang sa pagduol kaniya, ikaw ang step forward, duol kaniya. Dili lang ta igo mo puyo nga maminaw, apan mulakaw kita sa unahan, diin ana ang Dios nagadala sa tubig alang sa katagbawan sa kauhaw sa atong espirituhanong kinabuhi. In Matthew chapter 11 verse 28, ingon siya, umari ka nako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo.
unsa iyahang sulti. Kadtong tanan nga gikapuyan, gibug-atan, nagapadayon ang imbitasyon sa Dios nga muduol kita nga na kaniya. Matud pa niya, ingon siya nga, hear me that you some me live. Siya paminawa ko, ikiling ang imong igdulungog, duol ka nako, patalinghog ka nako, ug ang imong kalag mabuhi. I will make an everlasting covenant with you, my faithful love promise to David. Ingon siya, maghimo ako og walay katapusang kasabutan uban kaninyo, og ibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. Ang panalangin nga gisaad ni David sa Ginoo ngadto kang David, mao man usab kana nga mga panalangin nga iyahang isaad sa matag usa nato ka mga kinabuhi, nga ikaw nga nagapaminaw ug nagatanaw karon niining taknaa sa kabuntagon kana nga saad sa Dios ngadto kang David, mao man usab kana ang saad niya kanimo ug kanako kanatong tanan niining taknaa sa kabuntagon. Lamang ang gitinguha sa Dios sa atong matag usa ka mga kinabuhi, mulakang kita, mudol kita nganha kaniya, kay dili kita matagbaw sa atong kauhaw kung dili tag muhimo og mga aksyon sa atong paglakang, sa atong pagduol nganha sa atubangan sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, niining taknaa sa kabuntagon. Ang iyang imbitasyon nagapadayon. Dili lang siya nagasulti nga come. Dili lang siya nagasulti listen. But makita nato sa gihapon, makita nato diha sa verse 3. O makita nato ang ikatulo nga imbitasyon sa Dios sa atong mga kinabuhi. Iya kitang giimbitahan, dili lang ingon nga paduulon taniya nganha sa iyang atubangan. Dili lang kita yang giibitahan taniya aron kita mo maminaw nganha kaniya. But ang imbitasyon sa Dios sa atong kinabuhi nga tan-awon usab nato kung unsa kanindot ang iyahang gahom, kung unsa kanindot ang Dios sa atong kinabuhi. Matud pa niya in verse 4. Ingon siya, see, I have made him a witness to the peoples, a leaders and commander of the peoples. Matud pa niya, tan-awa, ingon siya, atong makita mga kaigsuunan, nga gusto niya tan-awon, gusto niya ipakita kanato, matud pa niya, tanawa, ako magahimo, matud pa niya, himuon kita niyang mga saksi, himuon kita niyang tigpamatuod sa mga katawhan, usa ka leader or usa ka commander alang sa mga katawhan. Makita nato nga diin kung atong tan-awon ang Isaiah chapter 49 verse 8 to 10. Matud pa niya, mao kini ang giingon sa Ginoo sa panahon nga akong gipili, gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dinhang nagpakitabang ka, bantayan ug panalipdan ko ikaw, pinaagi ka ninyo kanimo, maghimo akog kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw dito sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Atong makita mga kaigsuunan, mao kini ang saad ug mga imbitasyon sa pulong sa Dios niining taknaas sa kabuntagon. Ang iyahang pulong nga matud pa niya, tanawa, magahimo ako nganha kaniya
nganha nga diin mahimuon niyang tigpamatuod ngadto sa mga katawhan ug ingon man usab usa ka leader nga diin mahimong leader sa mga katawhan atong makita nga gusto niya ipatigbabaw ang iyahang ipabuhat sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Kung atong tan-awon mga kaigsuunan sa atong matag usa ka kinabuhi, kung nagahisgot og usa ka leader, as a leader, kung unsa ang isulti sa leader, musunod usab ang mga katawhan. Apan ang usa ka leader, dili lang na siya kutob musulti, apan mubuhat usab ka na siya. Kay kung unsa ang gibuhat sa usa ka leader, maupod ka na siya ang buhaton sa maong kasakupan. Apan iyang gisgutan dili lang leader, but ingon siya, I have made him a witness to the peoples, a leader and commander of the peoples. Kung muhisgutag commander mga kaigsuunan, isa lang ang atong commander, which is our Lord Jesus Christ. Sa panahon nga si Jesus, anaa siya nakig-uban sa iyahang mga disipulo. Kung unsa ang iyahang ginasulti, ginapaminaw sa iyang mga disipulo. Kung unsa iyang mga ginasulti usab sa iyang mga disipulo ngadto usab sa mga katawhan. Kung unsa ang iyang ginabuhat usab sa iyang mga disipulo. Ingon ana usab sa atong matag usa ka mga kinabuhi karon. But when Jesus going to the Father, ngadto na siya sa Amahan, ninghawa na siya sa kalibutan, apan nagapadayon sa gihapon, ang iyahang pagpanudlo kanato pinaagi sa gahom sa balaan nga Espiritu Santo, pinaagi sa pagpakigsulti sa balaan nga Espiritu Santo sa matag usab nato ka mga kinabuhi nga nagapadayon gipili kita niya aron kita mahimong usa ka leader sa dili lang sa mga katawhan, apan gipili kita niya aron mahimo kitang leader sa atong kaugalingon, sulod sa atong kasing-kasing, mahimo tang leader sa pagdumala sa atong kinabuhi nga dili kita ang magbuot mga diin kung unsa ang mabutang sa atong panghuna-huna, kung unsa ang mabutang sa atong pagbati nga tumanon sa ato ang pagkinabuhi. Dili ka na mao'y matuman, apan gipili kita niya nga mahimong leader, nga mahimo gayud nga modumala sa atong kasing-kasing, sa atong matag usa ka kinabuhi, nga atong dumalawon ang atong kinabuhi sa pag-step forward, sa pagtuol nganha sa tubangan sa atong buhi nga Dios, nga ang kining atong kinabuhi nga gipiyal sa Dios kadnato. Isip kita ang modumala og atong tugutan nga ang atong espiritu makakonekta diha sa espiritu sa Dios aron ang atong pagdumala mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Sa gihapon siya ang atong commander nga nakakonekta ang leader ngadto sa commander. Kung unsang iyang command sa atong kinabuhi, musunod kita. Kung unsa usab ang ipabuhat kanato, mubuhat kita og mauman kini ang atong gisulti karon ug atong gipaminawan. Pulong sa Dios iyang ipawali. Mensahe sa Dios iyang ipabuhat kung unsa iyang sugo ug maupod kini ang iyang ipabuhat kanimo nga nagapaminaw ug nagatan-aw niining kabuntagon. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. He is our commander. And He choose us as a leader. Dili lang sa atong kaugalingon, sa atong kaugalingon pamilya, sa atong kaugalingon nga mga kinatibuk ang panimalay. Higala igsuon, mahal ka sa Dios, gipangga ka sa Dios. Nganong ang mensahe sa pulong sa Dios nagabalik-balik nagapadayon kini sa pagpabati sa matag usa kanato tungod kay nganuman pabalik-balik usab ang atong kinabuhi. Maminaw dili na pod, maminaw na pod dili na pod, apan niining kabuntagon.
Gusto sa Dios nga ikaw ug ako dili lang kutob mo duol, dili lang kutob maminaw, apan atong tan-awon ang usa kabuluhaton nga gisangon niya kanato. Dipili ta niya aron mahimo tang usa ka leader ug siya ang atong commander. In verse 9 sa Isaiah 49 verse 8 to 10, matud pa niya, miingon ako sa mga binilanggo, gula kamo, og niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Unsang iyahang gisulti? Mga binilanggo, gawas, gula kamo. Matud pa niya, mga binilanggo, ikaw nga naminaw karon, ikaw nga nagtanaw karon, wala ko nasayod kung unsa ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Nabilanggo ba ikaw sa mga butang nga nakagapos kad nimo niining kalibutana, hinungdan nga dili nimo matagag panahon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios? O nabilanggo ba ikaw sa mga butang puno sa sala niining kalibutan na hinungdan ang atong mga mata, dili nato makita ang espirituhanong mga butang nga ipakita sa Dios kanato? O nabilanggo ba ikaw diha sa bisyo, hinungdan nga ang imong kinabuhi nagapadayon sa pagkunhod, nagapadayon sa pagkunod, nagakaubos, adunay daghang balatian, adunay daghan nga mga problema, adunay daghan nga mga circumstansya. Ang pulong sa Dios, matud pa niya, gula kamo. Ug ingon siya, gawas ngadto sa kahayag kadtong mga anaa sa kangitngit. Unsa man ang mga hulagway diha sa kangitngit, kung tan-awon nato diha sa kangitngit, wala tay makit-an nga katinawan, wala tay makita nga kahayag, wala tay makita unsay ana sa sulod ni ana. Ingon ana ang atong kinabuhi sa panahon nga dili abli ang atong kasing-kasing, sa panahon nga dili abli ang atong kinabuhi, sa pagsimba, pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Higala igsuon, mahal namong tigpaminaw, ikaw nga nagatanaw ni ining taknaa sa kabuntagon. Unsa man nga mga butang na asulod sa atong kasing-kasing, gusto sa Dios nga ipahigawas kita ni ana. Mga butang nga anaa sa kangitngit, gusto sa Dios nga ipahigawas kita ni ana. Ug iyaha ka ng kuman sa atong kinabuhi. Matud pa niya, manibsib sila, daplin sa kadalanan. Itong makita mga kaigsunan, gusto sa Dios nga ipagula niya ang mga binilanggo. Dili literally nga bilangguan, but bilanggo diha sa sala, bilanggo sa kangitngit, bilanggo sa pagkinabuhi nga kalibutanon. Gusto sa Dios nga ipahigawas kaniya gikan sa kalibutanong mga butang, gikan sa kalibutanong mga buhat, ipahigawas ikaw niya dinha sa mga kangitngit ni anang mga dapita, kay gusto niya ipakita kanimo, ipasundayag kanimo ang mga butang espirituhanon sa kinabuhi, aron makita nato, makita nimo, makita nako, makita natong tanan ang mga butang nga kaanindot nga gitagana sa Dios sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Ang pangutana, unsa may naa sa kadalanan nga matud pa niya, gawas kamo ngadto sa kahayag, manibsib sa sila daplin sa kadalanan. Unsa may naa sa kadalanan? Higala igsuon, samtang nagasuroy-suroy ta, samtang nagalakaw-lakaw ta, dili pa lamang dugay ang Eagles Ministry Crusade. Gikan sa nabuntura nagahimo og mga krusada.
Atong makita din na sa mga kadalanan, adunay mga nagwali sa mensahe sa pulong sa Dios. Atong makita diha sa mga kadalanan, bisan gani sa bus, bisan asa ta padulong. Adunay madunggan nato nga nagawali sa mensahe sa pulong sa Dios. Apan dili lang kana mao'y makita nato madunggan nga nagawali sa pulong sa Dios. Apan makita nato ang kaanindot nga gibuhat sa Dios sa kinabuhi sa kalibutan ngadto sa mga katawhan nga kung ang tao nga anaa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Kung ang tao anaa na kang Kristo makita kung unsa ang hulagway sa Dios diha sa iyahang kinabuhi ug kana isa pud na nga makita nato sa atong kinabuhi. That's why ang Eagles Ministry Crusade nagahimo sa mga nagkalain-lain nga mga programa. Dili lang kutob nagawali diri sa 101.5 Eagles Ministry Crusade sa atong station. Apan nagapanglakaw usab nga nagahimo og mga krusada. Dili lang sa mga pagwali. Nagapakita, nagapabati sa mga mensahe sa mga huni ug awit. Tungod kay isa kana nga ato ang masibsib diha sa kadalanan nga ang atong kinabuhi nga wala tay panahon nga modulog simbahan aron mo simba, wala tay panahon aron mo dai diha sa Ginoo. Apan naa sa gihapon sa atong paglakaw madunggan nato ang mensahe sa pulong sa Dios, dili lang giwali gikanta pagyud kini. Hallelujah, hallelujah. Atong makita mga kaigsuunan. Matud pa niya sa iyang mensahe, miingon ako sa mga bilanggo, gula kamo, ug niadtong anaa sa kangit-ngit, gawas ngadto sa kahayag. Manibsib sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan ang hawan nga kabungturan. Unsa may buoti pasabot ni ini? Mahimong sibsibanan ang hawan nga kabungturan. Kung atong ihulagway igsuon higala ang atong matag usa ka mga kinabuhi. Samtang nagapaminaw kita sa 101.5 Eagles Ministry Crusade FM Radio Touches Lives. Samtang nagapaminaw kita ni ini, samara nga giyahat nato ang atong mga mata ngadto sa habog. Samara nga giyahat nato ang atong pananaw ngadto sa kalangitan. Samara nga atong gikiling ang atong igdulungog aron sa pagpaminaw sa mensahe sa pulong sa Dios nga anaa diha sa kahitasan. Apan kung atong ihulagway ang atong kinabuhi samtang musaka kita ni anang kabungturan, masinati nato ang grabing kakapoy. Masinati nato ang grabing pag-antos. Masinati nato sa atong pagbaktas subida ni anang kabungturan. Bation nato ang kauhaw. Bation nato ang kagutom. Bation nato ang kainit. Ug sa ingon ni ana, maluya ang atong kinabuhi. Maluya ang atong gininhawa. Maluya ang ato ang pagbati. Usahay mo ingon ta, mupadayon pa kaya ko pagsaka ni ining bungtura, nga habog man kaayo ni nga bungtod. Mupadayon pa kaya ko pagbaktas ni ining bukira. Dili naman ako kaya. Mubalik na lang ko sa ubos. Igsuon higala ni ining takna sa kabuntagon. Ikaw nga nagapaminaw o nagatanaw karon. Usahay ingon ana ang atong kinabuhi. Sa atong pagkinabuhi, nining kalibutan na. Kapoy kaayo sa mga paningkamot. Kapoy kaayo sa mga grabe nga mga paningkamot para sa mga pangandoy sa kinabuhi. Apan niining taknaa sa kabuntagon, gusto sa Dios nga ang atong espirituhanong kinabuhi mabusog sa iyahang mga pulong. Gusto sa Dios nga ang atong kinabuhi masinati nato kung unsa di ay kanang sibsibanan dinasahawanan sa kabungturan. Apan sa dina nga kita mo padayon sa pagsaka ni anang bungtura, mao kini ang giingon sa Dios, dali duol ka nako.
Dali duol ka nako ug paminaw ka nako. Dali tan-awa ragud ko. Wala ning ingon ang Dios nga dali. Nga iwa siya niingon nga dali. Wala siya niingon nga paminaw lang. Apan ingon siya tan-awa ragud ko. Buti pasabot igala igsoon. Iyahat nato ang atong mga mata dinha sa kalangitan. Iyahat nato ang atong espiritualong mga mata dinha sa kabungturan. Tungod kay ana ang Dios nagtawag kanimo ug kanako. Nagtawag sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Higala igsoon ikaw nga nagatanaw ug nagapaminaw karon. Ikaw ang giingnan sa Dios, ako giingnan sa Dios, kitang tanan giingnan sa Dios. Dali tan-awa ko ni ako sa bungtod na ako sa kalangitan nagatawag kadnimo tungod kay gusto nako ikaw akong tagbawon, gusto nako ikaw akong pasination. Abli imong mga mata anak ko ug tan-awa ko tungod kay gusto nako nga ikaw akong tagbawon ug pasibsibon pakaunon. Kung atong tan-awd mga kaigsuonan, samtang nagapadayon kita sa pagbaktas, maabot kita diha sa bungtod, unsa may naa sa bungtod, samtang makatungtong na ta sa bungtod, dito di ay nato mahanduraw pag maayo, makita nato nga nindot di ay kaayo ang gibuhat sa Dios sa palibot. Gani na kasinati jud ko, samtang naami dito sa bukid sa unsa tong lugar pertigyong bukira, samtang nagasaka mi sa maong bungtod, gibuhatan og hagdanan kay pertigyong habuga sa maong bungtod, hanga kaayo, singot, kapoy, hawoy sa tuhod, hawoy sa bagtak, kapoy kaayo magsaka og bungtod. Apan sa dihang naabot nami dito, makita na namo ang mga lugar na kadaiyang mga siga sa mga suga ngadto sa mga lugar, og nakita nako dito ang mga lugar nga diin adunay mga landong sa panganod diha sa kalangitan. Makita pud nako sa dapit ang lugar nga adunay siga na hayagan sa siga sa adlaw sa kalangitan. Wow, pagkanindot sa gibuhat sa Dios. Ingon ana di ay ang gipakita sa Dios kanako. Kung adunay giinitan iyang palandungan sa maong panganod, kung adunay mga naluya, adunay nabugnawan iyang painitan sa sinag sa adlaw, ingon ana usab ang atong matag usa ka mga kinabuhi. Sa panahon nga kita makatungtong na ni anang bukid diin ato ana ang Dios. Ingon siya dali, paminaw, tan-awa ko, dali nga ri sa atong kinabuhi. Nagasaka kita, nagalakaw kita, wala dili gusto ang Dios nga paubos ang atong paglakaw. Ang gusto niya nga paitaas ang atong paglakaw. Kay naa dito naghulat ang atong buhi nga Dios, higala igsuon. In verse 10 matud pa niya, dili na sila gutomon ug uhawon, ang hangin ug ang kainit sa adlaw, dili na mosakit pa kanila. Kay tultulan man sila sa nagmahal kanila, ngadto sa mga tuburan sa tubig. Kinsa man ang nagmahal? Siya lang ang Dios nga nagmahal kanimo ug kanako. Sa atong matag usa ka kinabuhi ikala igsuon. Kinsa ang tultulan sa Dios? Ang iyang pinili nga leader. Ikaw nga naminaw ug nagtan-aw karon. Leader ka. Leader ka. Isa lang ang atong commander. Siya ang nagcommand ka nato. Nga mulakaw kita, musaka kita, muuswag kita sa atong kinabuhi. Dili lang sa mga butang niining kalibutan na. Apan muuswag kita sa atong kinabuhi sa mga butang espirituhanon aron makita nato ang ipasabot sa Dios sa atong kinabuhi. Nga matud pa niya, dili na musakit, wala na'y kasakitan dito, wala na'y kauhaw dito, wala na'y kagutom dito,
Wala na'y kakapoy dito. Wala na'y mga pag-antos dito. Tungod kay nganuman, naa na kauban ang Dios nga nagtawag kanimo ug kanako. Ug maatod pa niya, kay tultulan kita niya. Siya ang nagmahal sa atong kinabuhi. Tultulan kita niya ngadto sa mga tuburan sa tubig. Wow, kanindot! Sa buhaton sa Dios, sa atong kinabuhi, igala igsuon. Nga samtang padayon kita, mga lagad nga na kaniya. Tugutan nato ngang iyahang mga pulong. Mahimo gayud nga buhing pulong gahom sa balaan nga espiritu nagapadayon sa iyahang pagtubod sulod sa atong kasing-kasing. Higala igsuon nga nagapaminaw karon. Kung atong tan-awon ang tuburan, dako gayud kaayo kinig kahimuan. Walay tubod sa tubig nga gikan sa ubos nga musaka ngadto sa taas sa kabungturan. Apan ang tuburan sa tubig nagagikan gyud kana sa taas, mudagayday padulong sa ubos. Ingon ana ang buhaton sa Dios sa atong matag usa ka kinabuhi nga samtang nagadagayday ang tuburan sa tubig gikan sa kahitasan, adunay daghang mga tanaman nga mabisbisad niini, adunay daghan nga mga tanom nga makainom niini, ug sila mabuhi ug motambok mamunga sa panahon nga tingbunga, adunay bungang himsog laming kaunon tungod kay nganuman nakasupsop dinha sa buhing tuburan nindot kaayo nga maong tubig. Ang atong kinabuhi igala igsuon. Gusto sa Dios nga iya kitang bubuan sa tuburan sa tubig. Iya kitang gikan nga nasa kahitasan, iyang ipadagayday ang tuburan sa katubigan sa atong matag usa ka kinabuhi. Unsa man kining mga tubura, tubod sa kaalam, tubod sa kahibalo, tubod sa dihog, tubod sa authority sa atong kinabuhi. Isip kita piniling leader kung unsa atong isulti, maupod kini ang sundon sa atong gisultihan tungod kay ihatag niya ang authority sa atong kinabuhi. Ihatag niya ang kaalam sa atong kinabuhi. Ihatag niya ang kahibalo nga gikan nga na kaniya ug labaw sa tanan, yang ihatag ang dihog sulod sa atong kasing-kasing. So kung unsay atong gisulti, maupod kini ang masinati sa naminaw. Sa katapusan nga bahin, higala igsuon ikaw nga naminaw karon. Samtang pamalandungan nato ang mensahe sa pulong sa Dios, inubanan sa mga mensahe sa awit, higala igsuon, mahal namong tigpaminaw, mahal namong nagatanaw karon. Ang Dios padayon nga nagatawag kanimo kanako. Ang Dios padayon siya nga nagatanyag sa iyahang kaluoy, sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Ayaw palabya ang panahon. Ayaw hulata nga imo lang saaran ang Dios. Ugma na lang, Lord. Ugma na lang kumuduol sa imo, Lord. Ugma na lang kumulakang Ginoo. Karong Domingo na lang kumaminaw, Ginoo. Dili sa ko makatan-aw ron, Lord. Kay busy pa ko kaayo. Dili sa ko makatan-aw, Ginoo. Kay naa pa akong mga mata nagatanaw sa mga problema sulod sa akong pamilya. Dili sa ko makatan-aw, Lord.
Tungod kay naapa ko nakatan-aw sa akong paningkamot para sa ugma sa akong pamilya. Dili na maoy gitinguha sa Dios sa atong kinabuhi. Kanang mga butang nga atong gikinahanglan. Panahon ang gipangita sa Dios. Dili na ugma. Dili sa umalabot nga panahon. Karon niining taknaas sa kabuntagon ang gipangita sa Dios sa atong kinabuhi. Matud pa sa usa ka istorya. Samtang adunay usa ka tawo nga kada buntag iyang ginabisbisan ang iyahang mga bulak tungod kay malawos kini kung dili kini bisbisan. Samtang nagabisbis siya sa maong bulak, anaa ang maong silingan nagalili. Iyahang gidala ang iyahang bulak. Samtang wala pa tong nagabisbis, iyang gidala iyang bulak, iyang gitapad ngadto sa bulak sa iyahang silingan. Ug samtang anaa na siya dito, nagalili siya, naniid siya, kung apilon ba pagbisbis ang iyahang gibutang nga iyahang tanom. Samtang naas siya dito, nagalili, nakita niya nga wala giapil og bisbis ang maong bulak nga iyahang gitapad didto sa maong tanom. Sa sunod adlaw maulang gihapon iyang gibuhat, iya na pong gilili ngadto kung giapil ba pagbisbis ang iyahang tanom nga iyang gitapad ngadto sa maong tanaman nga gibisbisan. Wala gihapon giapil og bisbis. Matud pa niya, iyang giadto ang maong nagbisbis sa iyang mga tanom. Ingon siya, pwede ba mangutana ko sa imo ha? Ngano man, sa linya sa imong mga bulak nga imong gibisbisan, wala man nimo giapil bis kining usa ka bulak diri nga naa sa tapad. Ingon ang maong nagbisbis, wala na ko nagiapil sa pagbisbis tungod kay kabalo ko nga bisag unsaon ko nagbisbis ng bulaka na. Dili na siya motubo, dili pud na siya malawos. Tungod kay nganuman, dili na siya mahimong musalingsing. Tungod kay nganuman, kabalo ko nga plastik ng bulaka na. Ang gipangita sa Dios sa atong matag usa ka kinabuhi, tinuray nga kasing-kasing, tinuray nga kinabuhi, nga muduol nga nha kaniya. Busa ni ining taknaas sa kabuntagon. Ang gipangita sa Dios, ang pagyukbo, pag-alagad kaniya, nga dili pagpakaaron ingnon. Ang gipangita sa Dios, iyang mabubuan, kadtong kasing-kasing, nga tinuuray, nga mualagad, muyukbo, nga nha kaniya. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat kaayo sa imuhang mga pulong niining kabuntagon. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Salamat o Dios sa tanan nga imuhang gitawag. Salamat sa tanan nga ni-respond sa imuhang tawag. Sugod na sa paglakang igsuon. Sugod na sa pagduol igsuon. Higala, ikaw nga nagatanaw ug nagapaminaw karon. Ikaw ako kitang tanan. Gitawag sa Dios aron maminaw ug ipatan-aw niya ang kaanindot sa iyahang gugma. Ipatan-aw niya ang kaanindot sa iyahang gibuhat, sa iya pinaagi sa iyang gahom sa atong kinabuhi aron magpadayon ang iyang pagbisbis gikan sa tuburan ngadto sa atong matag usa ka kinabuhi. Salamat Ginoo nining kabuntagon sa tanan nga nagapaminaw karon. Salamat Ginoo nga ikaw padayon nagatudlo ka namo. Unsaon namo Ginoo sa among kinabuhi. Dili lang di ay kami imong gitawag aron moduol kanimo.
Apan gitawag kami nimo aron maminaw nimo. Gitawag kami nimo aron among makita ang imong ipatan-aw kanamo. Kay gusto di ay nimo Lord nga ang imong pananaw i-connect sa among tinan-awan aron makita namo ang mga butang diya sa unahan nga imong ipabuhat kanamo samtang buhi pa kami niining kalibutan. Salamat kayo o Dios ni ining mensahe nimo sa sayong kabuntagon nga dako gayud kaayo kining pagpanudlo sa among mga kinabuhi. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Pinaagi sa gamhanang pangalan ni Jesus nga Nazaretnon. Ikaw lang ang mahimaya, ikaw lang ang takus nga daygon, ikaw lang ang takus nga yugbuan og simbahon. Pasalamatan ni ining tanan. Wala gyud amo ni ining kalibutan. Sa tumong og tuyo nimo Lord nga kami mo simba, magpahimuot nga na kanimo. Kini among mga pag-ampo, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon. Amen o amen.